kaning Ala Contra Puwersa Divino version 3 na meron. Pwede ipakita, bro? Ay, sa man to. So, kanilagi nga itong unahuna lagi, kanang curious ta sa mga buta nga atong makita sa TV nga, uy, mauli ni day mga ano nila. So, ko'y usa ka magtutudlo, kasi ganahan man kita mag-spiritual, kay ani magod ang istorya ani, sa diya nga nag-eskwela pa ko, na disgrasya ko ba. Kani akong isa ka kamot, dati, nahog ni siya og murag letter S, wa na bali ang bukog, pero murag yung letter S, kay na-slide ko sa baliti. Dito ko naka-interest, kay ang among silingan nga ginganlan og Titi Amboy ang iyahang Titi Amboy mo gini nagtudlo sa kuha sa bata pa ko spiritual ginuban-uban ko niya adto siya og lasang kanang mga wibisanto mga uwa siya glubi sa dagang mga bata ako ra gyud ang iyang ginasabay yang kung ginasabay bising asa abot mi og lasang mao ning mga kahoy nga iyahang iingon nga makatabang ni ug sa wala damha ginahinay na ko niya pagtudlo ba. Isa po dana, kanay po laging bata pa ta, kanang bitaw ko rin pagbadalat pa nga uragunan nato nga dula-dula ra ba. Hantod nga nakaamgon, edad og 15, dito na nagsugod. Kay nakakita naman ko og kanang mga maligo mi og sapa, nakita na ko nga ang tubig ba, Latin nga sulat bitaw. Nga ako ra mismo, makita kanang, kaingon ko ba, naingon ko sa kong mama, nagway naglaba, ingon siya nga, nabuang na daw ko, o to nga gipatambal ko nila, ingon po ng manambalay nga kaning bataa aduna na gitawag ana nga istorya aduna na joy say tawag inana nya ato nga paagi tinga jud ko sa tubig nga na jud say sulat ako man na jud sulat mao tinga jud siya nga uy naunsa mo jud ka Sa ilalom sa tubig o sa babaw sa tubig babaw sa tubig? na jud say sulat nga ang kuan akong i-describe nako kanang murag sinag sa adlaw ba pero nagporma siya og kanang words words mga letters mga inana ba unya sa sige ko kanang anong naa magisulat to nagkuan ko sa akong sarili ba nangutana ko adto ko sa una na akong magtutudlo katong panahon na gud wa pa maguna ni sikat ang word nga blisor wala pa maguna siya uban mo yung magtutudlo lolo tatay usabay tawagan na sa uban karon wa mo gitoy nagtudlo sa kuha so inato nga paagi akong gipasabot nga naagituga para nimo so wala ko kasabot unsa gyud na siya basta kay ako na unsa na akong nakit-an ba sa nidad ko og guana mga hamtong-hamtong na nidad ko og mga 18 na kay 30 naman ko karon nidad ko og 18 adunay usa ka tigulang nga di na ko malimtan sa akong kinabuhi nga isugo ko og gas kay kanilaging wa pay suga sugo ko gas siya di ay founder day siya sa Ituman unya kay kanilaging ato ang short laging dagang kay og bulsa abi mo na kog aksidente lang nga gihulog niya ang libro nga gamay lang murag gamay pa ani gamay pa jud ani mao na nga mismong libro dili na itong to siya nga libro nga yang gisulod sa bulsa gihulog niya tuyo ba unya nidagan siya kay dakpa na day siya atos pulis ayang kaso nakapatay siya nidagan ko sa balay natuo mo na ko ang tigwa makit-an pa nako akong giukab dito na nako nabasahan ang mga pahinugngod, ang mahitungod sa mga planeta, mga pulong nga ingon nga panambal, mga pulong nga dipinsa, mga tugulilong. Asa to nahitabo? Unsang lugar? Diri ra gyapon sa mua, diha ra gyapon unahan. Unya sa wadam ha sa sige ko og basa, mura bitaw og naay butudlo sa ko nga dali ra jud kay ko makahibalo ba. Nga wala man nag-explain nga mao ni mauna kaya nga ako mo tutudlo sa una ni uli mo Cebu. Ni uli sa Cebu, wala na ako makikita niya pa ato nga time. Ako na lang, nahog na tag self-study ba? Ana nga istorya, wala na tag nahog og self-study. Nagkuan ko sa akong sarili. Akong ginabasa, na ipag-ingo nga paghinga sa lawom sa tubig, ako pong gisulayan. Ang kabuang lang dyan, ang katawanan lang dyan gayo, kay ni andar ba? Dili man sa ingon nga, murag ingon nga magic. Nanti nga ako, nga kag makaginhawa, unya inig, tunga ni mo murag di naman, murag yan ingon nga nabaliktad ba? Murag sa ilalom sa tubig mo ka ginawa ka niya inigana nimo sa kuan igtunga na nimo di na uto nga nakaingon ko ginawa nimo sa ilalom na kay masuyop nga tubig wala pod wala man wala ra jud kag isda ba tinga gani ko wala ra natural lang natural lang nya katubi yung pulong nga paghinga sa ilalom sa tubig 24 oras no to yung nasa libro sa mao to siya akong ginasulayan ginasulayan ako ba kay kani laging curious ta niya
kanang wala ingon nga saktong pamilin ba mo bininitabo sa uban no nga unsay babasahan sulayan dayon nila dayon nga mao ni mao na mo yan na sa una ang ingon nga sulayan ba tuod man sa maong libro ako dayon gipanghatag sa akong amigo kanang di pa kita saktong kay balo lagi kopyahan Pakatag mo. hatag na pod pero katong libro ha tistig ito siya Asa naman to karon? katong libro ha bro nawala na gito sa kuha. Wala na gito nimo. Oo, wala na to sko atong libro ha. Nawala na siya. Ano naman? Nahulog? Nawa to siya kay sa panahon nga niundang nako og spiritual kay ang akong magtutudlo manggod namatay na siya kay sa siya sige sa kuha og panambal nakahoy-kahoy. Kung asa siya sige kuha og kahoy, dito ra pud siyang tungura pud nga nakuan siya na namatay siya ba. Oo, dito siya nakulog. Wala na-discourage bitaw ko. Nako nga di pa kaingon nga sakto akong kay balo although gitudluan ko niya ginagmay dili pa moto nga niundang sa ko sa pag-spiritual sa diya nga pag-undang nako edad siguro ko nga 19 ana niundang ko og spiritual kadali kay nag-eskwela pa man ko niundang sa ko kadali ang mga libro wala man ako ingon giksaya-saya kurang gibutang sa altar namo sa una pagbutang nako nawa gid sa giya wala pa ingon nga Wa po to gikawat. wala man noon kaya mong altar na layo man to kanang taas ba? Taas. Yan. Nawa gid siya kay ang matod sa istorya sa mga katigulangan, ang mga butang labaw na og dili ampingan nga mga balaan, kung dili gid yun na nimo gid siya kunon, serbisyuhan, pakaunog ampo, ampingan, mawa gid na siya. Mabot gid ang panahon nga Mawa gid siya. mawa gid siya. Katong gamit nimo nga orasyon nga makaginawa ka sa sa tubig, memorize pa nimo? Wala na, daghan ang mga pulong manggod karon nga memorize na nako. Katong mga dati nga kung gikan sa libro nga itong wala na. Wala ka na memorize ito? Ang usa lang ang ako ang nakunan atong libro ha gyud. Ang ako ang gibiliban kay nasulayan na mo ang tagulilong ato. Nasulayan na mo ang tagulilong ato sa usa ka panghitabo gyud nga di ako malimtan nga nami gigukod nga tawo. Dili ra gyapon part gyapon sa Davao nga pagukod na mo sa iyaha daghan di siya backup. Nakatawag siya ba? Karon pagtawag niya sa backup ron, ang akong mga kauban kay 5 man mi kabuok. 5. Ang tulo ni dagan. So duha na lang mi nabilin. Katong pulo nga gyud nga tagulilo nga may sama ako sa bato, sa kahoy, sa sagbot, magpakabata, magpakatigulang nga pulong gyud siya. Mao gyud toy gigamit nako sa pandakaki. Kamay ra gud kay ng pandakaki nga bulak. Unya diri pa gyud kay ano pa gyud to kanal. Nya lugar pa gyud sa among gigukod. Dito ra jud ko nitago. Basta nang gamaya sa pandakaki. Gitayhop nimo sa pandakaki? Wala. Dito ko, naay ni sulod sa kong ulo, murag nag-instruction ba nga, inanion pagkuan, paghimo. Siyempre, murag na ako na akong pulong, uy, tama. Pag, ano na ko sa nimo sa pandakaki? Sa kong sarili. Agyungong nimo sa sarili? Nigunit ko sa pandakaki, gamay man, ang pandakaki nga bulak, ni anak ko, ni orasyon kog makatulo ni huyop ko sa kong sarili. Uy ko sa kong kauban, wa mo siya kakita sa kuha, kasi mo siya libot-libot. Kung gibitad akong kauban, gibitad na ko siya, ingong saba, tago, tani. Ingong ayang gusto, sa kanal siya mo tago sa lalom, pero ingong ko salig lang. Sa isa ka pandakaking gamay, duha mi diha ang ni tago. Wa gyud mi nakita ang nagukod sa mga ato. Lisod siya sa kanal. Imbo na lisod siya nadiri. Ang ilang una na gyud dito kay dito man minawa. Hangtod nga nahuman na gyud sila og kinangita sa mga wagid ingon wala jud. Muna nakaingon jud akong amigo nga, "Bay, unsa man gyud to? Ako milagro to bay." So murag maingon gyud nagsugod ka as antingero gyud. Oo, ana jud. Murag anting-anting sa. Oo, ana sa jud. Pero karon nagapanambal na ka. Oo, nagatambal ta sa paagi nga atong ginatawag nga dili ta pareha sa online nga ingon nila nga sapi-sapi kay kana man gud binag-o na man gud na. Na nagpanambal ta isip nga ang ato ang tabanganan pero pinaagi sa kinaraan. So kinaraan siya nga pagpanambal. So unsay proseso sa kinaraan na pagpanambal bro? Ang proseso manggod sa kinaraan nga pagpanambal manggod bago ka moadto sa usa ka pasyente aduna kay pulong nga litok. Dili kay pataka ra unsay sakit nimo biya tuon ta kabe dili ingon ana. Aduna gud say mga pulong nga imong ilitok. Naman gina sa mga Tagalog nga mga PDF karon nga bago lumakad sa pasyente o uusalin. Mulahog na mo guna sa poder nimo ba. Kaya ka naman kung mga tao nga nagsakit sa spiritual, aduna mo guna sila ginatawag og itom nga enerhiya ba.
ikuan ba sa magbabarang, Mm. sa manggagaway ba. Aduna na siya. Ug bago ka manambal, inig adto nimo diya, inigsud nimo sa balay sa pasyente, aduna puy pulong sa pagkupot sa maong pasyente. Dili kay ingon nga diretso ra ka gingon ana, aduna gini siya mga pulong yon nga bago nimo siya gunitan. Naagi na yung mga pulong ana. Ug ang akong pagpanambal manggod, nakuha na ko sa libro nga gitawag og libreta sa Apuan ni Santa Maria. Mm. Mao ni siya. So unya ato ning hisgutan tungod ani. So kani siya mao ni diri gikuha nga ang pagpanambal gikan sa ginhawaan, gikan sa ato ang ilalom sa atong lawas, sa gawas sa las, gikan sa ulo hangtod sa lapa-lapa ang pagpanambal makuha gid siya. Mm. O pina Bali, unsay proseso nimo bro para mahibal-an nimo ang sakit sa katao? pinaagi ang akong proseso ana, pinaagi og tubig. Tubig. Oh, tubig yun. Ang uban, ilang tawag nila og kana bitong tawas. Tawas-tawason nila nga kung kandila, ilang ano sa kandila sa papel nga may bawaan nila. Ako pinagig tubig. Adunay puy pulong ana. Inana nga. Patesting nimo kung testing usab ang nimo. lasa. Pero sa paagi na siya nga ang tao, aduna mo goy tao god nga nisalig na sa imuha. Mm. Aduna puy tao nga kanang wala puy salig sa imuha. Mm. Kung unsay gisakit nimo, ang uban kay ang ilang tudlo, ilang iana, kung labaw ni, nana. Pero sa mong pagpaaki, manggod, labaw na sa mga ako ang natabangan, wala na, tubig na. Ako ang kargahan ang tubig mao, akong ipainom siya ha. Mm. Akong kwaon ang iyang lasa. Siyempre, ang tubig, tabang yun na siya. Umutamis na, umparat, mulansa na siya, kana, diya nga paagi. O sa pagpanambal po, ana nga paagi, wala may ingon nga, daghan kayong istorya, daghan kayong ingon nga pungkasapi, na pagkagigitusok-tusok diya. Wala ko ingon nga nang daot ko sa uban ha, inyuha man nga paagi, lahi man po ning ako ana ra nga paagi. Kay sa maong libro, aduna may mga pulong sa matag sakit. Pulong nga mao ni siya nga gibarang, may mga sumbalik, sa pana nga napilay ba na, gihiluan ba na siya, basta unsang klase ang pagpanambal, kailangan gyud makakat-on ka ang tama nga proseso, tama nga orasyon sa tama nga panahon. Bali, inani bro, pag panambal na nimo, pagpabaklas nimo, unsay estilo? Itayhop ba sa ulo or tubig siya? Kana siya mayo kay na nga pagi. Ang sa pagpabaklas manggod, nagagamit jud ko pulo nga ultimatum. Lagan magklase ta general automatic no sa pagpatol sa iyang balisong. Kay kana manggong mingo na manggoy mamarangay manggo nga taas og abilidad ba. Nakabalo siya nga ang iyang gidaot nagpatambal sa lain. Unya, kabalo siya nga, igon siya sa manambalay sa maong gahom, ihapong patulan, muna kasagaran sa manambalay, balik sa iyaha. Ibis ang pasyente na ayo na, ang kasagaran sa manambalay, adunay sakit. Sa iyaha ni balhin. Ni balhin. Mo na kasagaran sa uban nga, ingon nga, ginalikayan na nila, kay mauni mauna. Na nga, aduna gitay mga pulong sa sumbalik nga ultimatum. Baklas gid na, waon jud nimo. Pag baklas nimo, ginatayhop nimo sa ulo. Ulo, diri sa dughan, og ang last ani kung asa nga parte ang iyang sakit. Ana mong pagi. Noibi diri, noibi diri, noibi diri. Mo na siya gitawag og General Round 999. Nga pulong ni siya nga, dili 999 ka pulong ha, 999 ka balik. Noibi diri ka tayo. 9 ka repeat ang imuhang orasyon. Unya amo ang ginapainom sa mong kuan, amo ang ginapainom sa grapa. Gitawag na mo og kuan. Tawag na mo og kaning ala kontra puwersa divino version 3 na meron. Mao na ni amo ang Pwede ipakita, bro? Ay sa man to. So kani siya. So ato ning isgutan unya unsa ni siya ha. Kailangan nato i-focus. Mao ni siya. So panggagamot na garapa sa kulam, barang. Okay.